Bagyong Sodelor gikatakdang musod sa Philippine Area of Responsibility ugma sa buntag og posibleng mahimong super typhoon matud sa Pag-asa. Sa latest bulletin sa Pag-asa, ang Bagyong Sodelor nasigpatan kaganinang alas 10 sa buntag sa 1,855 kilometers east sa Luzon. Nagdala kinig hangin nga dunay gikusgong 215 kilometers per hour ug ang paghuros niini moabot sa 250 kilometers per hour. Dugang sa Pag-asa nga ang bagyo musud sa par ugma sa buntag ug gikatakdang anaa kini sa 1,400 kilometers east sa Calayan Island ug panganlan na kining Hana. Matud ni weather forecaster Adsar Aurelio nga posibleng mukusog ang bagyong Hana ug mahimong super typhoon sanglit matud sa Joint Typhoon Warning Center nga niabot na sa Category 5 hurricane status ang bagyo niadtong Lunes sa hapon. Dugang ni Aurelio nga matud sa susamang report, ang bagyo mao'y kinakusgang tropical cyclone sa kalibutan karon sukad niadtong bagyong hagupit o Ruby nga mikuso-kuso sab sa Pilipinas niadtong tuig 2014. Giklaro hinuon ni Aurelio nga ang bagyong Hana dili direkta makaapekto sa Pilipinas ug dili sab kini maglandfall sa bisan asang parte sa nasod. Apan pakusgon sa bagyo ang southwest monsoon o habagat nga makaapekto sa Palawan, Southern Visayas ug Mindanao hangtod karong Biyernes. Makitsanati sab ug mapanganuron nga kalangitan ug pag-uwan ug panugdog ang ubang bahin sa nasod lakip ang Metro Manila. Ang bagyong Hana gikatakdang mugawas sa Philippine Area of Responsibility karong Biyernes o Sabado ug paingon kini sa Taiwan.